Ang atong ebanghelyo sa Matthew chapter 10. Sumpay kini ni adtong ebanghelyo nga nadungog nato nga si Jesus mitawag sa napulog duha ka mga tinun-an. Ang pagtawag niya in response usab sa iyang nakita nga bagang duot sa katawhan, naluoy siya, busa mitawag siya og mga tinun-an katong 12, og iya sila nga gipagahom, empowered by Jesus, gipalakaw, gipadala ngadto sa usa ka misyon aron pagsangyaw sa mayong balita, pagpalaya sa mga demonyo, o pag-ayo sa mga masakiton, pagsulti sa mga tao nga hapit na maghari ang Dios. Mingon si Jesus kanila, iniksak na ninyo sa balay, ingna ang kalinaw maanian nining maong panimalay. Kung naay tao nga mahigugmaon sa kalinaw, pabilin didto. Kung wala, bakwi'a ang imong greetings of peace. Taktaka ang abog sa imong sandalyas, kinipasidaan alang kanila. Misumpay pa siya sa pag-ingon, dalhon kamo sa mga hukmanan, taralon kamo tungod sa ako ngalan. Ang inyong mga igsuon magbudhi kaninyo, ipapatay ang uban kaninyo, o ang mapatay kaninyo nagtuo nga sila nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Karon mingon si Jesus sa dayon ng pagpanglakaw sa iyang mga tinun-an, iyang giingnan nga busa ayaw kamo kahadlok kay ang tanang tawo nga adunay mga tinaguan dili magpabilin nga tinaguan, walay tinaguan nga dili mahibaw-an, o walay sikreto nga dili mabutyag. Mingon sa mga tinun-an, kahadluki hinuon ninyo ang Dios. Ayaw kahadluki ang tao nga makapatay sa lawas lamang. Hinuon kahadluki ang Dios nga makapatay sa lawas o kalag didto sa impyerno. O miingon siya nga kamo bitaw makapalit man mo og duha ka buok langgam nga sayaw sa usa ka dako. Apan bisan pa niini walay usa niining mga langgam nga mahulog nga wala itugot sa amahan. O walay mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa amahan. Og gipadayon sa pag-ingon nga og kamo bisan gani ang buhok sa inyong ulo giihap kini. Iyang gipadayag nga giatiman gyud sa Ginoo. Hibaw gyud si Lord unsay dangatan, unsay mahitabo kanato. Kunya mingon siya sa katapusan, ang muangkon at tubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab, at tubangan sa akong langitnong amahan. Apan katong manghimakak kanako, dili ko ang kunon sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Tulo ka butang siguro atong pamalandungan. Una nga, ang pagsangyaw sa maayong balita dili sa tanang higayon nga smooth selling. Dili sa tanang higayon nga dawaton ang pagsangyaw sa maayong balita. Ang pagsangyaw sa maayong balita usahay makaagi o gitawag nato nga strong resistance. In the beginning of our church, ang mga hari ipapatay niya ang mga Kristiyanos nga nagsangyaw sa maayong balita. Ipadakop, ipabilanggo, ipakaon sa leyon, ipasunog, himuon ditong litson, ibutang niya sa mga tukon, o sila dauban sa ilaw, ang uban dugitan og mata, ang uban putlan og dila, o bisan unsa na lang nga mahuna-hunaan sa mga pagano nga buhaton ngadto sa mga magsasangyaw nga Kristiyanos. Ang uban putlag liog, ang uban ilansang sa krus. Ingon ni ana ang nahitabo. Apan mingon si Jesus, ayaw kamo kahadlok sa mga tao nga makapatay sa lawas apan dili makapatay sa espiritu.
di makapatay sa inyong kalag. Busa ang pagsangyaw sa maayong balita, sugod kaniadto sa pagkunsad sa Espiritu Santo, hangtod karon nagpadayon. Bisan unsa kadaghan sa mga pagpanglutos, bisan kinsa nga mo lutos o buot mo tapos, buot mo guba sa simbahan nga gitahasan ni Hesus sa pagsangyaw, dili makahimo pagguba niini. Kung sa ingon sa Ginoo, Matthew 16 verse 18 to 19, mingon siya, bisan ang ganghaan, ang kalayo, ang gahom sa impyerno, dili makabuntog niini nga simbahan. Busa, kadtong buot mo buntog, buot mo guba sa simbahan, mao ang mahiagom sa pagkagunog. Ang mga haring pagano, nahimong mga Kristiyanos ang ilang mga lugar. Kadtong mga mupatay o mupahulong sa simbahan, nangamatay na, apan ang simbahan nagpadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw. Kay mahimo nga papatay ang nagsangyaw sa maayong balita, mahimong patyon, apan ang maayong balita nga gisangyaw nila dili mamatay. Busa hangtod karon ang padayon ang pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Bisan sa mga nasod nga dili pwede nga public ang pagsangyaw, bisan sa mga nasod nga ang Christianity is restricted, anaa gihapon daghan nga mga magsasangyaw. Dili lamang mga pari, madre, brothers, mga pastors, pastora, kundili ang labing daghan mga ordinaryong Katoliko, parehas ninyo, ordinaryo dili inordinahan, apan magsasangyaw. Muna nga si Saint John Paul II kaniadto when he visited Philippines in 1995, mingon siya nga, Filipinos are great missionaries throughout the world. Kay bisan gani natin mga kaila ato kuno sila sa abroad, ato kuno sila og Saudi, hibaw man ta dito nga bawal, di ba? Bawal ang rosary, bawal ang Bible, bawal ang ganang religious articles, ana, dili pwede. Pero secretly they carried along with them their rosaries, they carried along with them their small Bible, o uban pa nga mga kanang mga sacramentals. And these people, bisan dili mga pari, dili madre, dili pastors, dili brothers, agpaabot dito sa laing nasod, bisan bawal, apan di practice secretly their faith. Nindot kayo nga ingon si Jesus, ayaw kamo kahadlok ana. Kay ang kahadlokan ninyo ang Dios nga makalaglag kaninyo tibuok, lawas o kalag. Kanang mga tao nga mupugong, kanang mga tao nga masuko, nga makadungog sa mayang balita, kanang mga tao nga masuko kung magwali ka, kay naigo sila, abi siguro nila tumong sila. Unsa ingon sa balang kasulatan? Sa letter to the Hebrews, unsa ingon? Ang pulong sa Ginoo mas hait pa kaysa espada nga duhay suwab. Busa kung naigo ka, ayaw pag-ingon nga ang pari nangigo nimo. Pasalamat ka kay giigo ka sa Ginoo, kay nakadungog ka sa iyang pulong, giigo ka sa Ginoo kay dunay purpose si God. Nganong nibati ka nga nasakitan ka, God wants you to be like this. To be a kind of person nga wala pa nimo makabuot pananglitan ang masuko ra ba gyud sa ato ko ano kana masuko ang magwalit ta kay kana mga dili hinimbahon kana man kay mangigo na inyong pare kani ato to pagtong di man ko hinimbahon tong high school pa ko ako tong elementary hingag man kog utok o tigana pagabot sa high school kay naka-eskwela ko Catholic school so simpa na ko pagka Domingo kung makauli ko sa amo nagwali bitaw ng alaga dito nag-ingon nga kining uban dinhi anagsara magpakita kining uban di manimba una kay mao pati una kunong pagsimba igo sa maning alagara nga
na mangigo man, pero wa man ko nagpadaog. Wa ko nagpadaog nga naigo ko siyang gipaambit nga kanang uban din ha. Kanagsar magpakita kung gana na ito, di manhimba. Na ako kay first time kong simba nga ako ra isa kay high school. Na. Pero wa ko nagpadaog. Mao na tanaw na to nga ayaw pagpadaog sa mga tao nga masuko nimo tungod kay simba ka. Ayaw pagpadaog sa mga tao nga masuko nimo kay nisulti kas tinuod. Ayaw pagpadaog sa mga tao nga masuko nimo himu-himuan kag fake news. Ang simbahan himuan man ang fake news. Paniag itong niaging administration, pagkadaghang fake news nga gihimo alang sa simbahan, sa kung saan nilang buhaton ng mga pictures sa post, o sa ingon sa Ginoo, ayaw kahadlok. The Philippine Church is stand up for good, for the teachings of the Lord. Daghan karon gani, o si Father Flappy, himuan na po nila ganang kuan din ha. Kung ang usa ka tawo mo kritik gani sa programa sa gobyerno, that means he is not attacking the person, he is criticizing the program nga dili ni maayo. Ang gihimo sa mga trolls, sa mga kanang mga fanatics nga mga supporters, atakihon ang imong personal na pagkatao. They cannot discuss morally, objectively about the issue. What they did? Attack the person nga mosulti sa tinuod. Kapano sa ingon sa Ginoo, ayaw kahadlok ang mga trolls. Ayaw kahadlok ang mga binayran nga mga dumadapig. Ayaw kahadlok ang mga tawhana nga naman mga matay ra magyapon na sila way. Magkita-kita ra man ta didto nya ayaw kahadlok ang mga tawhana kay nga naman ang purpose ana para nga di ka musulti. Nabito to'y usa ka post nako na ay akong schoolmate nag-comment nga kato niingon ko nga ako citizens pugos country na ako'y katungod to speak. Butante pod ko na ako'y katungod to speak. Ingon siya nga citizens lagi ka pader pero lahi man ka nga citizens kay pader man ka. Tanawa nganong pugngan man ko nimo pagsulti unsay akong kasulti mahitungod sa mga issues karon kanong mahadlok man ka. Kung mahadlok ka, nahadlok kas ka matuoran. Ingon si Jesus nato, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. So ang una niyang ingon nato, ayaw kahadlok. Ngano man ang imong amahan dili ikaw pasagdan. So ang una, ayaw kahadlok. Bisan sa atong personal nga kinabuhi. Sa may imong problema, ayaw kahadlok. Kay the more nga mahadlok ka, the more ang problema magkadako. When you look at your problem becomes bigger and bigger. O kung mahadlok ka, ang imong kusog, ang imong inspiration, ang imong enthusiasm, mag-anam og kagamay. Dili ka makadaog sa imong mga suliran, sa imong mga kipasan, dili ka makadaog sa mga struggle sa imong kinabuhi kung ikaw mobati og kahadlok. Ikaduha nga punto nagingon kanato ang atong gospel nga trust in the divine providence. Salig sa divine providence. Atong hinumduman nga kita all missionaries of God's love sa kalibutan. Wala kita biyai sa atong langit nung amahan. Kanunay siya nga nagpadala kanato og grasya, kanunay siyang nagpasubang sa iyang adlaw o naghatag kanatong ulan, naghatag kanatong hangin o uban pang mga grasya nga atong panghayuon kay ang Dios dili muhunong pag-atiman kanato nga iyang mga anak. So hinumduman, trust in the divine providence. Iniktan-aw nimo nagbugat man nga problema. Trust in the divine providence. Trust that you have a Father and that Father dili muhunong pagpadala kanimo og grasya o tabang. Kinahanglan mag-ampo ang matag usa. Claim the grace. Mag-ampo. Ayaw kahadlok kay naatay tatay nga dili mo talikod kanato. Naatay tatay nga
kapangayuan o grasya, kapangayuan o kusog, kapangayuan tabang. Naatay tatay, nga bisan di ta mangayo, tagaan tas grasya. Trust in the divine providence. Pagkatapos, ikatulo, nga punto sa atong gospel karon, gitawag na to nga proclaim Jesus publicly. Ang muangkon kanako atubangan sa mga tao nga siya ako nga disipulo, ang kunon ko usab atubangan sa mga tao, sa atubangan sa akong langit no amahan og sa mga anghel didto sa langit. So mao ni nga public proclamation of who Jesus is. Posible nga di ta ka maomo sangyaw. Posible nga di ta ka memorya og mga teksto sa Biblia. Upon the best proclamation, the best nga pag-angkon nga kita sumusunod ni Kristo, mao ang pagpuyo og matarong nga kinabuhi. Sa imong pagbuhat og minatarong, you proclaim to them, to the people, that you belong to Christ, that you are a disciple of Christ. Ingon si Lord nga, sige, ayaw pangawat. Sige, practice it yourself. By doing it, you proclaim that you are a follower of Jesus. So, diha ang failure nato kay wala ta mag-proclaim kang Jesus. Kay abi nato ang proclamation, pagsangyaw, mahitungod lamang sa pagwali, paghatag seminar o guban pa, kundili ang pagsangyaw di ay diha sa pagpuyo nimo nga masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Maningkamot kita nga mupuyo. Kung maingon ang Ginoo nga tahura ang adlaw gigpapahulay, maningkamot kita nga makasimba gawas kun na may mga balatian. Kung maingon nga ayaw pasipad ang ngalan sa Ginoo, ayaw kini paggamita sa pagpamakak, ayaw kini gamita sa pagpangilad at makapangilad kag tao, mahatagan ka sa imong gipanginahanglan. Kung mayon ang pulong sa Ginoo nga ayaw pangawat, ayaw pag-involve, make yourself be firm nga dili ka ma-involve ni anang kawat, either private company, either sa simbahan, or dito sa gobyerno. Kay ang Kristiyanos nga muangkon nga siya iya ni Jesus, nga tinun-an siya ni Jesus, maningkamot nga dili gayud malakip og ma-involve ni anang korupsyon. Ang matinud-anon nga politiko maningkamot gayud nga walay isyu mahitungod sa korupsyon kaniya ug uban pang isyu sa iyang kinabuhi involving sa mga sala nga nahitabo karon. Proclaiming Jesus publicly by your life, you become a public proclamation of the Lord. Bisan pag way magwali diha sa kalsada, way magwali diri sa simbahan, apan ikaw diha sa inyong lugar, nibarug ka sa pagtulon-an ni Jesus. You proclaim Jesus publicly. Usa ning kamuta nga di ta maapil sa mga kabuang sa kalibutan karon. Dagan pa diha, dili lang kay kawat, kanang sa relasyon, o nanakay bana, nanakay asawa, mangita pagyud kay secret. O sa ingon sa Ginoo, walay tinaguan nga dili mabutyag. Na, bantay ta ani. Kay kung kanang inyong secret, makabungkag sa pamilya. So mo ni tan-aw na to nga halal mo di ay nino una ayaw kahadlok, ikaduha salig sa amahanong pag-amuma, ikatulo proclaim Jesus publicly. How? By living a good moral life. So nindot pod kay atong apil ampo atong mga politicians nga natong pagsugod ko nilang pangampanya, wa man ko'y nangampanya nga moingon, ibutuhi ko ninyo, kay kung makalingkod ko, mangawat ko. Wa man ko'y moingon, ana. O na ang kita, nibutar kay, abi na to mga buutan niya sila.
ana magita mubutar matag mga buotanon, hoping nga mabuotan gyud sila. Pero ang ato po sigurong papel no kay huwang ta sa pag-ampo para sa atong mga politicians, sa atong mga elected o appointed nga mga servants of the country. Makabante ta sa ato diri sa atong kuan sa misa nato, naagi usa ka pangamuyo nga alang sa mga government leaders. Kamu po, iampo po ninyo atong mga opisyalis sa gobyerno nga mahimong buutan, mahimong ligdong, dili ka mahimong kawatan. Abot na pod karong November na pod sa barangay og SK election na pod. Sige, pili na pod tag maayo ha. Mamalandong yun ta, nga ayaw kahadlok, message sa Ginoo, ayaw kahadlok, salig sa Ginoo o ipadayag si Kristo sa imong kinabuhi publicly.